makakagabi igaw eh. Gipanuhot man siguro ka. Nakamata jud ko sa mga otot nga perting ko suga. Ah, mao baga? O taon niyor. Ay, pasensya jud kay ga. Kayong saon magdi mo ko suga ka kung utot. Nga doon na may microphone sa kong atubangan. Tuod no? Doon na pa mo pud gani na ipakapin nga duha ka speaker nga lingin. Uni agabi, nangutot man pud lagi ka pagkakadlawon. Ay kuging na gagi panuhot pod ka. Aha. Perti man ganitong kusuga, naglanog-lanogod. Ay, unsaon malagi og di mo lanog? Nga ang gigawsan sa kong utot? Dool baya kayo sa kong langob. Di na ko virgin. Kadua pa, Jun. Duha ba di ay? Kausa raman to? Liday ko ni mo, husband. Pangas ka. Lisod jud dadak po ng ulok-ulok. Kay imong kumpare, sulod gawas man tong ulok-ulok sa kulungan ni mama. Ana pa ganito si mama nga. Ibalik og sulod. Imong ulok-ulok kumpare, paspasi. Pa, sakot pa. Lisod ng ulok-ulok. Ngano na kayo makangisaw, ha? Ngano? Ngana pa ganito si mama nga. Kumpare, kusuga mo labok sa imo ang ulok-ulok. Nang lagob na ning ako Nalisod unta sila. Ningani pagkatapusan, naluya ang ulok-ulok ni kumpare. Kay sigig sulod gawas anang kulungan ni mama. Naluya jud to. Pero galibog ko pa. Dili no makapatay ang ulok-ulok. Nga naman dili makamatay, nga kusog man ka ng pagkalabuka. Ingana man si mama og gitagaan ni mong kinabuhi akong tibuok kalawasan. Ayan ka na, gede. Ay, ako.